Kiso gihangyon tanan sa pagtindog alang sa tuang panalangin sa tuang pagkaon nga atong saluhan no sa atong anniversary. Nangalang mahal sa anak sa Diyos successful sa Santo Amen. Lord, panalangin ko ng Diyos nga nga naman panagsaluhan karon o napunta Ginoo kini makahatabi kalig-on kabasog sa among panglawas ug sa imong pagkamanggihan ating Ginoo kami mga puso ng tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sige. Sa may sama rin ako kani lami ni. Kini kay bayuli. Oy, gipanitan na gipajunan jud ta. Mi ay. Ne. Ne lang kita. Sama si Inday. Anniversary sa mong kabulungan karon ha. Dami kayo. Kamote. Kamote, saging, gulaman. Isa siguro dai. Dai turon no, dai turon. Nyara ray, lami di pinanitan ray oh. Mau bidang kinalamian lagi panitan na daan te. Wanay gaw ho. Aman si Pres. Ay gagmatoy gagkon ay. Nami asa kamote mo rondan dia oh. Gaya ulit. Kami isa kamutiha ay. Silingan mo kamutihan kay kamaajag man. Di, kanto mo nang tong orange. Ada kong gawas kay. Dali na mo. Doy. Dali mo kay. Jubanay. Nahubog na jubanay sila. Ha? Dali lagi. Kali na pong kamuti kay di man kali kamuti na po kay anong maka kuan ka sa ang galabi to kay bulinaw kay kinagbuta Nanggikilaw ni si Ana. May ani kay gulaman kilo salamat sa pag